Ang tao nga Kristohanon mga isoon aduna kini kalainan ni ato mga tao nga wala pa mahimong Kristohanon. Ang taong Kristohanon adunay kabag-uhan sa kinabuhi, makaplagan siya nga buutan o matarong atubangan sa mga tao ug atubangan sa Dios. Ug ang taong Kristohanon padayon kini nga magtuon, mamalandong sa pulong sa Dios ug magapadayon gayod sa pag-alagad ngadto sa Dios sa tibok niya nga kinabuhi. Apan ang tao nga dili pa Kristohanon mga isoon, magkinabuhi pa siya diha sa kasalanan, magkinabuhi pa sa mga bisyo, magkinabuhi pa sa mga buhat nga wala kahimot isa Dios, tungod kay wala pa man magiyahi ang iyang kinabuhi. Tipik pa lamang kini sa tuminsahi ug ania ang kinatibuk-an. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuon ni Pastor Estu Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, Pitsa 18, niining bulan sa Hulyo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estu Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan na Tao Ko. Dala o kapangkagan, giati man ko sa kung ginikanan o bansa tabang sa kahitasan. Imo ko nga gitabangan, bisan ako dili angayan, gitagbo mo ang panginahanglan. Og imo ko ipanalipdan. Usa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, O Dios, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo ko nga di pasaylo sa tanan ko nga kasalanan. Ang bulingon ko nga kasing-kasing, imo gayod nagihugasan. O sa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, O Dios, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Gitanyag mo ang kaluwasan sa tibuok nga kaluwasan.
kalibutan, kay gusto ka nga kami di silutan o makaangkon sa kasiguruhan. Musadayikon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, o Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Musadayigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, o Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Natawo ko, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tugutin usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alang na usab nining ato mensahe. Kon balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Tito kapitulo 3 bersikulo 4 hantod na sa bersikulo 7 nagingon dinhi. Apan sa dihang gipadayag na ang kaluoy ug gugma sa Dios nga ato maluluwas, kita iyang giluwas. Dili tungod sa bisan unsang maayong ato nabuhat kun dili tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinagi kang Hesukristo nga atong maluluwas. Aron pinagi sa iyang grasya ang Dios mag-isip kanato nga matarong og aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna. O kini sumpay kagahapon o kini giuluhan ang Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta og manghilom lantanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan Dios nga balaan. Ani ano sab kami nininintak na sa sayo nga kabuntagon. Amo no sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios ani ano sab kami karon. Migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Tito. Ablihin na usab o Dios ang amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong mahal nga kabubuton. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsuonan kini sumpay kagahapon og kini giuluhan ang Kristohanong pagkinabuhi. Ang tao nga Kristohanon mangiigsuon aduna kini kalainan ni ato mga tao nga wala pa mahimong Kristohanon. Ang taong Kristohanon adunay kabag-uhan sa kinabuhi, makaplagan siya nga buutan o matarong atubangan sa mga tao ug atubangan sa Dios. Ug ang taong Kristohanon padayon kini nga magtuon mamalandong sa pulong sa Dios ug magapadayon gayod sa pag-alagad ngadto sa Dios sa tibok niya nga kinabuhi. Apan ang tao nga dili pa Kristohanon mangiigsuon, magkinabuhi pa siya diha sa kasalanan, magkinabuhi pa sa mga bisyo, magkinabuhi pa sa mga buhat nga wala kay muti sa Dios. Tungod kay wala pa man magiyahi ang iyang kinabuhi. Busa gikinanglan nga giyahan ang kinabuhi sa matag usa. Gikinanglan nga walihan ang kadaghanan. Aron nga tungod nini daghan ang makatawhan nga mahimong Kristohanon og tungod ana makaangkon og kausaban o kabag-uhan ang kinabuhi sa kadaghanan. Ug kon ang makatawhan mangiigsuon mahimo nga tinuod nga mga Kristohanon, nanduol kaayo ang panalangin sa Dios. Kay matod pa ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 6:33, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton ug ang tanang mga butang igadugang kanimo. Sa ato pa mangiigsuon kun ang tawo mugahin kanunay panahon
sa pagtuon, pagpamalandong sa pulong sa Dios, pag-alagad sa Ginoo, ug unya ang iyang nadungog nga pulong sa Dios. Kini iyang tipigan siyang kasing-kasing ug iyaning kinabuhion, nan matod pa sa Ginoo, dunay mga panalangin. Tanan nga mga butang nga gikinanglan nato mga tao, kini tagbuon sa Ginoo. Iyaning ihatag kung ang tao mo desisyon lang sa pag-alagad nga tinud-anay ngadto sa Dios. Sa ato pa kung ang tao mahimong Kristohanon, nindot kaayo mga igsoon, tabangan ta sa Dios nga makalingkawas gikan sa mga kalisdanan. Ngani matod pa sa basahon sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 25. Matod pa si Ginoo, simbaha ako ninyo nga inyong Dios, ug hatagan ko kamug pagkaon og tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Kini mga igsoon nagasaysay nga kun ang tao mo alagad lang ngadto sa tumbuhi nga Dios, mo alagad kaniyang tinud-anay, mo simba kaniya diha sa espiritu ug kamatuoran, nan ang Ginoo magatagbo sa atong panginanglan. Ug ang naguna nga panginanglanon sa tao mga igsoon mao kining kalanon, ug ikaduha nga gikinanglan nato mga tao mao ang tubig nga atong mainom, ug kinigisaad sa Dios mga igsoon nga iyang ihatag ni ato mga tao nga mo simba kaniya. Sa ato pa mga igsoon, ang sekreto sa panalangin sa Dios, ang sekreto sa kauswagan, mag-abot kini sa kinabuhi sa tao kun siya mugahin og panahon diha sa tinud-anay nga pag-alagad ngadto sa Dios. Matod pa sa Ginoo, kun mo simba kita kaniya, sama nining atong gibuhat karon nga ikaw na minaw sa pulong sa Dios, din atong giwali dinhi sa radyo, usa kini ka paagi nga ikaw nagasimba ngadto sa Ginoo. Ug matod pa sa Ginoo, kun ang tao mo simba kaniya, iya kang pakanon ug iya kang paimnon og tubig. Nakining pulunga sa Ginoo mga igsoon nga iyang giskutan sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 25. Gisulti kini sa Ginoo sa panahon pa ni Moises. Ug kini nga saad sa Dios mga igsoon, iya gayod nga gituman alang sa iya makatauhan. Kaya ang atong Ginoo Dios mga igsoon, dili bakakon kun dili ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad. Ug kay saad man sa Ginoo nga iyang pakanon ang iyang makatauhan kun sila musimba kaniya ug iyang paimnon sila, nan gibuhat gayod sa Dios ang iyang saad. Samtang ang makatauhang Israelinhon pinanguluhan ni Moises sa karang panahon nagasimba sila sa Ginoo, matag adlaw gihatagan sila sa Ginoo pagkaon bisan sila nagalakaw dito sa kamingawan o dito sa disyerto. Ang dapit nga disyerto mga isoon, wala kanay mga tanom nga makatubo ug wala kay kapangitaan sa maong dapit. Apan unsa kamaayo ang Ginoon Dios nga siya mituman sa iyang saad ngadto sa iyang makatauhan. Ang gibuhat sa Ginoo, gipaulanan sila og pan gikan sa langit kada adlaw, ug kadto nga pan gitawag nga mana, ug kada adlaw gibusog sila sa Ginoo kay ang Ginoo mutuman man sa iyang mga saad. Ug kanato mga igsoon, kun kita magmatinud-anon sa atong pagkakristohanon, nan panalanginan sabta sa Ginoo, pakan-on ta niya. Sa ato panining atong panahon karon nga dunay gitawag krisis o kalisod, angay unta nga kitang tanan nga makatauhan mualagad sa Dios nga tinud-anay, musimba kaniya nga tinud-anay, aron nga tungod nini tabangan ta kanunay sa Ginoo sa tanang panahon, aron nga iya tang panalanginan, iya tang pakan-on, ug aron usab nga iya tang paimnon sa tubig nga atong gikinanglan. Sa panahon ni Moises mga igsoon, tun kay saad man sa Dios nga paimnon sila og tubig, bisan sila nagalakaw sa disyerto, dapit nga uga kaayo ang yuta, walay tuburan sa tubig nga ilan nakita, apan wala itugot sa Dios nga mamalhan ang ilang dila o maughan ang ilang mga dila. Sa diha nga dunay bato nga makita si Moises nga mura kadagko ag balay, ang gibuhat sa Dios mao nga miingon siya ni Moises, "Moises, sultihi ang bato nga muhatag kaninyog tubig, ug diha-diha dayon mibuhagay ang tubig gikan sa bato." Nining pagiha mga igsoon makaingon ta, diha sa Dios wala gayoy imposible. Busa aron nga tabangan kitang mga tao, gikinanglan nga kita moalagad sa Dios nga tinud-anay. Kinanglan mahimo tang tinuod nga makristohanon aron duol kanunay ang pabor sa Dios ug ang iyang mga panalangin. Kay kahimutan sa Dios ang mga tao nga magkinabuhi sa kristohanon nga pagkinabuhi. Nanita mga igsoon ni ato mensahe karon dinhi sa basahon sa Tito kapitulo 3 bersikulo 4 hantod na sa bersikulo 7, nag-ingon din eh, "Apan sa dihang gipadayag na ang kaluoy o gugma sa Dios nga ato malaluwas, kita iyang giluwas,
dili tungod sa bisan unsang maayong ato nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton sa bag-ong kinabuhi. Dinhi mga isoon sa versikulo 4 hantod sa versikulo 5, giskutan nga kita naluwas mga isoon dili tungod sa bisan unsang maayong ato nabuhat, kundili naluwas ta tungod sa gugma sa Dios og sa iyang kaluoy alang kanato. Gihigugma ta niya og iyang gikaloy-an mga igsoon. Ngani matod pa sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tuni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Natungod sa gugma sa Dios mga igsoon og sa iyang kaluoy kita nakabaton sa kaluwasan. Dili ato nga pagpaningkamot, dili ato nga paghago nganong kita naluwas. Busa ato usab nga ipaambit kining kaluwasan nga ato nambitan gikan sa Dios. Ato isulti sa ato isigataw nga sila usab gihigugma sa Dios. O gusto sa Dios nga ilang kinabuhi makaangkon sa kaluwasan. Gusto sa Dios nga sila moalagad usab sa Ginoo. Og nining pagiha mga igsoon, nindot kayo ang resulta kun ang tawo mahimo ng mga katawhan sa Ginoo. Kaysa diha nga musimba na taniya, moalagad na taniya, diha nga panahon, duol kaayo ang panalangin sa Dios. Sumala sa gisulti sa Ginoo sa Eksodo Kapitulo 23, versikulo 25, og ingon man sa Matthew 6:33. Nakining atong kaluwasan nga ato naambitan mga igsoon, ato ning naangkon tungod sa kaluoy sa Dios sa atong kinabuhi, pinaagi sa paghuga sa Espiritu Santo, aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Nasa unsa man nga paagi ang tao mahugasan sa espirituhanong paghugas? Ang una nga lakang mga isoon aron ang tao mahimong putli at tubangan sa Dios, mao nga walihan siya sa pulong sa Dios. Paambitan siya sa pulong sa Dios. Dayon sa diha nga ang tao makasabot na sa kamatuuran, niya nang panahuna ang tao mo desisyon na sa paghinulsol o pagpangaypasaylo sa iya mga sala kay makaamgo naman unya siya nga dili maayo ang iya mga nahimo. Og ni anang panahuna diin ang tao mangaygpasaylo o maghinulsol sa iyang sala nga kinasingkasing gayod, mao kana ang panahon diin ang Espiritu Santo magahugas sa kasingkasing sa maong tao. Og ang ihugas sa kasingkasing sa tao ni anang panahuna mga isoon, mao ang bililhong dugo ni Ginoo Kristo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Og tungod niya na mahimo na dahil nga limpyo o putli ang kasing-kasing sa maong tao. Og mahimo na dahil siya nga bag-ong binuhat at tubangan sa Dios. Sa ato pa mga igsoon, dili atong buhat ngano nga namatarong kita. Dili atong buhat ngano nga kita nahimong putli at tubangan sa Dios. Kundili kini buhat sa Dios, kay siya naigugma kanato og naluoy kanato. O gusto siya nga kita makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa angay lamang nga dili nato tiaw-tiawan kini atong pag-alagad ngadto sa Dios. Kay kita gimatarong naman sa Ginoo, gilimpyuhan naman sa Ginoo, gikinanglan nga magpadayon ta sa pagkinabuhi diha sa kalimpyo o kaputli. Nga dili na mo balik sa kahugawan sa sala. Aron nga nining pagiha, mahimaya ang Dios nga magsud-ong sa tong kinabuhi o kinanglan maning kamo ta nga ato usab nga mapaambit ang gugma sa Dios ngadto sa uban pa makatawhan. Kaya importante kaayo kini sa kinabuhi mga Kristohanon nga kita mahimong aktibo nga bahin sa lawas ni Kristo. Ngani mo na hinungdan nga nung miambita sa communion diin nagasimbolo sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Nagpasabot ka na nga sa imong pag-ambit sa lawas o sa dugo sa Ginoo, andam ka nga mahimong kabahin, andam ka nga mahimong aktibo alang sa buluhaton sa Dios, alang sa kaluwasan sa daghan pang mga katawhan. O kung padayon nato kining pagabuhaton mga isoon, kung padayon tanga magtinabangay alang sa bulaton sa Ginoo, daghan pa unya ang makatauhan diin makaangkon sa kaluwasan sa ilang kinabuhi. Bisang pag-unsa kadautan ang tao, nganuman kay kita kaniadto ingon ni ana. Matod pa rin is versikulo 3 sa atong gibasa kagahapon, kay kita usab kaniadto mga buang-buang, sukihan o masalaypon, naulipon kita sa makiilibgon o sa tanang matang sa kahilayan, o nagkinabuhi sa pagkadautan o pagkamasinahon. Ang uban na silag kanato o ato usab silang gikasilagan. Ingon ni ana nga ato makinabuhi kaniadto mga igsoon. Apan naluoy ang Dios kanato, naigugma ang Dios kanato, o gusto niya nga makalingkawasta gikan sa maong kahimtang.
busa ato usang hunahunaon ang kaluwasan alang sa daghan pang mga katawhan. Kay daghan pa ang makatawhan diin nagkinanglag kaluwasan sa ilang kinabuhi. Ug sila adunay katungod nga masayod sa kamatuoran. Ugma ato kining padayonon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang ato mamata. Niaton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan ninyong pablisingan andama na. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa mga pasidaan dinhi sa balang kasulatan. Arong atungod niini, kami magmainiton og magmatinud-anon gayo diha sa pag-alagad kanimo. Arong ikaw malipay sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. O Dios, pasaylo kami sa among masala, sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi among makasing-kasing og imo akinin putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa tanandagway sa makadautan. Og solbarang among mga problema og bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasing-kasing nga naghatod sila ikapulog manghalad og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot og ayuha ang mabuta, bungol, bakol, amang piang sanla, lolid, stroke, mga giyawaan, patol, tumor sa utok, cancer, goiter, ulcer, diabetes, arthritis, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, mayoma, prostate, insomnia, sakit sa unod, bukog, dugo, ugat, panit, ayuha O Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong giabog ug ginginlan ang madatay espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kadausa nga nagkinanglan niini karon. Og bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan tantang ama bisyo. Og himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa mo Dios ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kinis makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. Ugamo sang giampo Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan. Gikan sa silangan kasadpan amiana ningon man sa bagatan. Humukan damay la makasing-kasing. Aron nga sadya nga sila mawalihan, sila mahimong madinawaton kanimo. O kaloy iyo sa Diyos ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan, nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o gipiktibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana sa libo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisinag uban pa, o gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga huybes. Ngang imong tabang kaloy krasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngala ni Ginoo Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako nausab nga pasalamatan kinimo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Tatay Emiliano og Nanay Salome Cabilis sa Dasliapo, Lutupan, Toledo City, ni Wilfredo Sato Cano sa Asinan Bato, Toledo City, ni Floripi Sanupaw sa Lutupan, Toledo City, ni Milagros Tapicapa uban siyang pamilya sa Barrio Biga, Toledo City, ni Nanay Bonifacia Rico sa Magsaysay, Toledo City, ni Nanay Supring ug Tatay Cinti Rodimo sa Mabini Dos Tahaw, Pinamungahan, ni Janito Flores uban siyang pamilya sa Poblasyon Alugin, San Cebu, ni Ralph ug Marichel Basiliotti sa Kanasuhan, Karkar, ni Maria Cristina Lim sa Bagong Buhay Das Lutupan, og ni Mila o Filipe Basiliotti sa Kanasuhan, ni Bergie og Dani Lirasan sa San Carlos City, ni Ninita Rosario sa Dalakit San Isidro, Calatrava, Negros Occidental, ni Tatay Basilio og Nanay Alejandra Rabago sa Bagakay, Calatrava, ni Angelina Badilie sa Dulis, Calatrava, ni Tatay Ildefonso og Nanay Lita Bertusio sa San Isidro, Calatrava, ni Tatay Jesus Ambilad, Jenny og Sherlyn sa Lipaton, Calatrava,
Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod o maghatag sa talagsaong pabor sa inyong kinabuhi. Karong adlawa, Hulyo 18, adlaw ta nga Huwebes. Ang ato nga mong panagtigom anha pagayamoon sa City Plaza sa Toledo City karong alas 9 sa buntag. O unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Ildi o Nanay Lita Bertusio sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. O unyang alas 2 sa hapon anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton Calatrava, Negros Occidental. Ugmang adlawa, Hulyo 19, adlaw Biyernes, anha ako sa Kahiras Boarding House, alas 7 sa buntag, sa Aya Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental, dool sa Pentagon o New Escalante City Hall. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalas 12 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental, atbang sa Central School. Hulyo 20, adlong Sabado, anha sa residensya ni Nanay Linda Gomez, ala City sa buntag, loyo sa Sports Complex sa Poblacion Mabinay, Negros Oriental. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Burgos Street, Baay City. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Enriquita Carumba Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Hulyo 21, adlang Domingo, anha ako sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Kusalim Street, Cebu City. Loyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB, tapad sa Notary Public dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda, Cambiohan, Danao City at bang sa Jiangshap. Hulyo 23, adlong Martes, anha sa Fildegap Christian Center, alas 9 sa buntag, ibabaw sa Purok Manga, sa Crossing Yolanda, Dunji, Antigua, Bourbon, Cebu. Pagkalas 11, anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha sa Maycabaw. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Danbantayan, Cebu. Hulyo 27, adlong Sabado, anha sa Children's Park, alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City, atbang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apa sa Lagdik, UBT Josepina, Sambuanga del Sur. Agosto 3, adlaw Sabado, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Agosto 4, adlaw Domingo, anha ako sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag, sa Tabing Ilog, New Corelia, Davao del Norte. Pagkalas 10, anha ako sa residensya ni Tatay Rodi o Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pirira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru, unahan gamay sa Basketbulan, Kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan, Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unahan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Agosto 5 sa Kalinan, Davao City, o sa Magsisay Park, Davao City. Agosto 6 sa Toril Astorga, Santa Cruz, Digo City, o Gihing Hagonoy. Agosto 7 sa Compostela, Nabunturan, o Santo Tomas. Agosto 8 sa Panabo City. Og nini ato matigom sa bulan sa Hulyo o bulan sa Agosto, mao kining atong pagsaulog sa akong ika-22 katuig sa akong pagwali sa radyo. Busa aduna kitay pagsalo-salo nga pagayamoon diha sa inyo nga mga dapit. Og alang ni atong gusto mo tabang nimbulo hatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, text daan kanako arong imo makuha ang spelling sa akong ngalan. Og inighuman imog padala, i-text ang kompletong detalye. Og kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa akong YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hanto na usab ugma kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanatong tanan,
Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukat sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukna. Kung napanalanginan ka ni ini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat, o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.